Nagplano ang Kapitolyo sa Cebu nga mopahigayon og traffic summit aron mahanay ug mapangitaan og solusyon ang nagkagrabi nga problema sa trapiko dinhi sa Cebu. Ang maong summit mag-apil sa tanan nga mga kalungsuran ug mga dakbayan ubos sa lalawigan sa Cebu. Apil na ang mga highly urbanized cities sama sa dakbayan sa Cebu ug Lapu-Lapu nga dili ubos sa pagdumala sa probinsya. Mato di Garcia, bisan wala kini sa iyang jurisdiksyon nga mga dakbayan, apil gihapon sila sa summit kay konektado man ang tanang LGU, kadalanan ug problema sa trapiko. Tumong ni Garcia nga magkahiusa ang tanang LGU sa pagsulbad sa traffic sa Cebu, kay nagkagrabi na kini. Midugang siya nga dili maayo nga mag-iya-iya lang ang mga LGUs sa pagsulbad sa trapiko. Wala pay gikatakda nga adlaw para sa maong summit. Kinahanglan man nato tan-awon ang overall picture. Kung traffic sa Mandaue, sa may nag-feed sa Mandaue na traffic. Gawa sa Cebu City, diya sa gikas konsolasyon. Ug gikas konsolasyon, Compostela ug ang uban nga nagpadung nga ri sa syudad. Traffic sa Cebu City, sa may ni-feed ni ana. Ang gikan sa atong mga syudad o mga kanlungsuran. Uban usab niini, gusto sa gobernador nga tabangan ang mga local government units ug mga mayor sa gimando sa ilaha sa Department of Interior and Local Government kon DILG nga kinahanglan mabawi ang tanan nga mga pampublikong kadalanan ug mahawanan kini. Miluwat og Memorandum Circular number 2019-121 ang DILG nga naghatag og ultimatum sa tanan nga mga LGUs kay adunay mga kadalanan nga pampubliko nga gitukuran og mga istruktura ug mga pribado nga establisimento. When it comes to clearing of structures or whatever else obstacles that may be there in the roads, that's the primary responsibility of local government units, primarily the mayors. But that is not to say that when it comes to overall traffic management, when it becomes an inter-LGU problem, that is when we as governors may step in. Alang sa balita sa Cebu, kini si Paula Mendoza.